Langoy ang patoy. Oh, lipay kayong pato kay gabi kusugang ulan. Sabi nulanay. Adi na kayo tingog ang kuhaw ron. Nangingitom. Nay bulak na sobrahan na luya. Pero kiniho dagko lugas oh. Oh, tagan kini muday. Sirit ang lugas ni ron kay ulan man kusog man dili man hinay. Dali kay ni sumdag ko. Ug di lang siya humul tubig. To ugom para may tubig ni. Sabi bakit niya ba? May sa totoo dunong na po ni. Silong sa mga kanding. Ano motor bukan ko? Ha? Ano motor bukan mo siya? Oy, di kasada oy. Wa mo may ulan to. Ugap man. Oh, yung video niya. Dilay, ito tutulog. Standby to ito. Dito mo. O, banton di mo. Ah, dito sa uma. Ay, sa baba? Oh. Okay? Ah, wala. Unyap. Ugma kasi ito man to. Ano yung naman? Gigi? Gigi. Ano to? Dumong to? Hmm. Gigi Mongol? Kwan, pa tamnonog kwan na. Batong. Ha? Gani. Low pressure man eh. Low pressure. Mahilag munong dayon. Nga ni kusukay, munong dayon eh. Muinit na pod, okay ra. Pero magsige ni ulan, na. Ah, katubig na diri. Nil, sugod. Nga ni bakyo niya. Kaluya oh. Naghana ra mabulaka. Ano naglugas yapon. Buhi o kayong lugas oh. Para ba malaglag kay buhi pang bulak. Unang ning ulan na bira na pod. Kaugom ni kuan. Kabe bang kabulak. Maanta na yung bulakan naglot uray ra ba? Lot uray. Unong na. Hunong ni ulan ni, unong na. Sugod na po doon. Aon doon nagnabay mga lugas ni kuanan. Aon na to.
Ah, mo di lang ni mag-state ang ulan. Lusot ini daghan kay lugas oh. Buhi siya kay kainom ni sig tubig. Lipay gani ulanan. Lipay na ni mangga kay na ulanan. Grabe. Lipay taon sila oh. Ligon kay na oh. Oh. Daghan na oh. Ay kanihunong na. Tira na po ni. Dagko pa ida dagko na maglugas. Nato ng mga sulod-sulod. Oh. Ano nga nigulan ron? Lusot yun eh. Oh. Kaugo mo po ni ron. Rihan nirog mayo. Kuwala ba siya? Sobra 700 kapunuan. Daga ni siya mga 800 kapunuan. Sila sa gawas. Olimpyo na, naglugas. 28 pa edad. Dagan kay lugas. Nagdali mo ni nagagod. Lukop. Nalulukop. Kadaghan. Kini mo isod ni. Kaya maglubas bro. Lahin klaseng bulakan ni pungpong mangkayo. Maglikog sa kabayo. Naipod siya oh. Mabu ayo nga. Kaya maglugas sulod oh. May bula pa eh. Ito ko sinahan. Asahan naman na sinahan. Mana ni diri? Mana? Limpyo naman ni diri. O kung katubig lunang ano.
Kini oh, limpyo na oh. Ano man nag-spray. May paglugas pero agad buhi na oh. Tapos layo tayo ng bukas dapin eh. Kung na daghan yung lugas eh. Balik na ta, balik. Uy, ato layo. Akan maglugas. Lipay mga putot na kayo ng tubig sa ulan. Oh, ligo kayo, ligo no. Sabi na bulak eh. Ingat. Nah, lingkod magputot. Lingkod magkayo. Ligon kaayo. Og lugas. Hunong ang ulan. Marag ligon no kuan, marag lipay kay lugas ba. Kainom ulan, wa may ulan god. Kainom nila ba, marag lipay kayo. Ug di lang sa perminti, di lang tumog ba. May man tong ulan na kay kusog man. Diretso ra. Pero kung kanang inday-inday, wala. Oh, dagko ang lugas oh. Daghan dito ng lugas no. Una gispray. Una dito pabulak. Sabi na ni. Lipay kayo, malakpak ang putot ba? Tilaw ulan. Wa man ulan god. Na malakpak lar. Away ka na rin ko tanay kita. Ito sa ino kung jacket mo ba? Jacket ba? Dangis yung ringkot. Ya eh. Saya tahu saya kurma. Kondisyon ng ito. Kondisyon. Kondisyon na rin spray ayo. Tabang-tabangan mag-spray ka sa ulan. Kapila na be? Ikapila na na drum? Kada kunil? Cinta? 55. 85. Wa pa katunga. Bot, 12 na kapin, 230 siguro na minsina ha. 85 na nabuhos. Wa pa kauman sa tabok.
papel, oh. Tira ng papel.